Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Wa ko magtiaw, Vitiliano. Dawata. Aron sayon ra nimo ang akong ipabuhat. Unsa ka na? Patiya siya. Patiya si Senyor Minard Buenavides. Hinaot pa unta. Guwaway laing nagpahipi sa ilang kasuod. Kaya wala ka ko. Nga tingalig maparehas lang unya siya sa mga nahitabo kanhi nila ni Digna ug sa kaluhan ako si Ursula. Kung pananglit may sekreto magkani mong relasyon, sa maragihatod mo din ang kagaldingin mong kaparutan, Ma'am Rolaida. Desidido na bagyod ka nga maoy mamahimong piniyalan sa halap. Oh, Menard. Nakita ko usab nga malipayon ang akong unika ihag kauban siya. Nagkamatikod sabi ako ni Ana sa dinhi pa sila. Lahi na ang panaghinigalaay nga na-develop sa usag-usa kanila. Tumundi ay, basin o ganahan kang musod sa sikretong ampuanan. Paablihan ko kang tar sila ang chapel sa basement. Okay. Thank you. Gusto kog mo offer og ritual alang sa talahuron. Di ko moabli. Si Ponyong lang ang moabli. Tar sila. Mahala mo suko ka. Basta kay di ko moabli sa chapel sa silong kung kauban ni mo tumapayhana, Minard. Kaya nga ano man ko no. Nagsilos ko. Tar sila. Nga no? Nilad ba di ay ang mutugan sa tinuod? Wa kabaludan yan ang ipanulti ni mo karon. Minard, kasakit ba ni mong sinultihan? Sakit ba ni mong manulti? Pablihan ko ni Punyong nga ampuanan. Naluod-luod ka lang. Kaya naman ako ang mulakaw-lakaw, Sir Minard. Sugua lang ko. Wa ka na ay problema. Gilig-on ka ni Azazel. Kay inigabot unya sa adlaw sa iyang kagawasan. Ikaw mawang iya unyang kalig-on og kusog. Ngayutanon, Punyong. Magpasalamat lang gihapon ako. Bisan pa man, ug wa ko magkasabot sa gipanulti mo karon, Senyor Minard Buenavides. Punyong, pandungan ka sa gamhanang mga kamot sa labing gamhanan og talahuron. Ang iyang gugma mao ang gahom nga makapakurog sa kalibutan ug sa tanan nga mga linalang niini. Ug ikaw, usa ka unya sa iyang agakon paingon sa kahimayaan nga way katapusan. Ngulok ka. Wabal nga tulag ganab asnon. Diyan kita sa tubangan ining dakong ribulto nga sungayan sa dakong altar, Rolaida. Warap uka. Maunya kanay imong tubag sa atong pangalia. Alang sa talahurong sungayan, Rolaida. Ang matuod gayud nga gamhanan. Oh, Menard. Akong talahuron. Diyos nga mao gayud ang Diyos nga matuod. Wa manirain, wa maniraduyag inek, no nga obray tubasakam. Warap o ka, dayog o yaa. Sabat, Fornitore! Fornitore! Yuhan! Luha!
Nana Krungngil, Nanakrukngit! Yorinate, Uta, Yorinate! Oda! Ngutkas, Ragol, Ragol! Agaw, among talahulon! Diyos nabo nga matuod kayod nga gamhanan, gikan sa kinauyukan nga kangit-ngitan. Amo kang gisimba og yukbuan sa tibuok kasing-kasing og kalag. May pulawang medalyon nga natagak sa akong tuod. Kakalipad ko. Init ng ta kayong panahon. Kawahi ba nimo sa balita? Unsa ko'y climate change? Hilom! Ang buot ako pasabot ay ugok. Kaya nagduda kung may mensahe ni ini ang talahuron. Labing siguro. Nihatag na sayang bindisyon ng talahuron ngadto kang Mamrulayda. Bindisyon sa onsa man kuno, ha? Sa iyang pagkapinili, isip bagong piniyalan sa halad. Dili na bahitabo. Dili punyog. Kay ako lang ang dunay dakong katungod. Tarsila, ilahom kita karon sa landong sa espirituhanong pagpakabana ni ining silong sa langit. Kundiin giandam kitang tanan nga mga magtutuo alang sa umaabot niya nga propesya. Nakasiguro ko nga magabaan yun ang kutob sa mupasakit nako, Punyong. Kay pinangga ko sa mitaliwang na Supreme Master nga si Anhing Senyor Benedicto Benavides. Ikaw gyud ay ang kriminal sa duha ka mga babay nga duol sa kinabuhi ni Sir Minard dugay ng katuigan ng langlabay Tarsila. Hilom! Taka lang ukab na yung bakbak. Kapako ng bakbak ng Punyong. Uy, ang nagsulti ba ya? Inata parusa! Mabugat na yun yung buktuta ka. Building maglagot. Layo ra kayo ka sa kinayan ni Ma'am Rolayda. Ikaw, way nahot. Pordoy pa sila kang paut. Samtang si Ma'am Rolayda, CEO sa usa ka dakong kumpanya. O usa pagayod ka abogada. Mao nga kun ako'y Sir Minard. Siya gyud may akong pilion kay kanimo nga ang batasan na stayro lodoon ug kung nasudan kapater sila. Husto na! Dili Husto ka na, makaon. Punyong! Husto na! Iko na na! Usa ka ba? Dili. Imo kining gisugdan. Maong hiskutan tayod ni. Ikaw ray gaon-aon ang kianga ka. Sorry, ano mo nga ka? Sit ka na ko. Kwanggol ka. Namaw ka. Ang pingigyod ang medalyon. Kaimportante kayo ang maong butang. Akong gitaguan. Giputos na ako og panapton nga ito. Mas labing maayo. Kay gasa kadto kanimo gikan sa talahuron. Ang Dios nga sungayan. Wow, maka-proud kaayo, Menard. Rolayda. Dako ka unya og papel alang sa maabot nga propesiya. Asa naman sabday ko ni mo, Dada? Ha? Basta kay sorry yun ka namo sa mga dapit. Ngawa dito sa probinsya aron maanit ka pa. Miss Grisha. Gusto kong mo level up ka. Hala, mauwaw ko, uy. Prena, moment ka ni nga gibuhat ko ni aron ka maanad og dili na ka mauwaw. Sige. Salamat ha, Miss Grisha. Asus, drama kay kaday. Hala, di man good. Ignorante lang gid kaayo ko bahin, ana. Oy, nahuman na daig kag kaon do make. Oo. Nahuman naman ganin ako hugas sa akong kinan ng ingrasya. Matik.
Haskang believe bagid nako nimo dooy. Lain sa kayag mag-feeling senyorito ko din, eh. Nga parehas na ba yata ng mga astronaut? Ay, usabay astronaut do make. Ay, nagpabuhan ko. Pastilaan gyud nimo do make. Puno gyud kas kabuang. Ah, lain may ato nang yung grasya ba? Unsa man. Si Dong Jumari ba? Daghan kayo sa gipang basa? Daghan sa gitunaan ng... Ay, pasagdan lang na nato siya doy. Naamang ko na si tumong anang iyang gihimo. Maulagi ng yung grasya, no? Abigod ni mo dumaki. Maoy akong napalakan baka ng iyang gibuhat. Kay, tungod ni Ana, nahimong sukwahi ang iyang baruganan sa barugana siyang amahan. O sa ilang katiguangan, kung maoy hisgutan ang kasaysayan sa ilang banay sa kakaraanan. Hala nang, no? Ingon ni Ana siya kapursigido. Maong ikaw dumaki. Hinugtanay gis bakos kuntuan na unya ka dito sa lungsod sa Latsira o Baniya. Andam naman yun ko nang. Bisag unsay mahitabo. Bantay bitaw. Kung lagi ng yung grasya, matirang matibay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!